umabot ka na mo ang imong ginharian. Bato man ang imong pagbuot, hindi sayuta paingon sa langit. Ang kalan mo labo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka na ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunuha luwasa kami sa